Umabot ng 700 na persons deprived of liberty at mga personnel ng Bureau of Jail Management and Penology sa Central Visayas ang nagpositibo sa COVID-19. May isang warden dito ang nabatay at huli nang nalaman na positibo pala ito sa virus. Si Faye Marie Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok. Giangkon sa Chief sa Health Service Unit sa BGMP 7, Jail Senior Inspector J. Ilanan, nga duha ka adlaw sa pagkamatay sa warden sa lungsod sa Argao, nigawas ang resulta sa swab test ug nagpositibo kini sa coronavirus. Ang warden kinsa diusa ka semana karon sukad sa iyang pagkamatay. 32 anyos pa lang ug ginagway siya nga dedicated kaayo sa iyang pagpanerbisyo. Gawas kanihimo na og contact tracing, gipang isolate ug gipang swab usaba mga naka-interact sa warden. Ilang gisusi kung asa nakuha sa opisyal ang virus, nga sukad nitong Marso, wa man unta kini gawas-gawas sa pasilidad. Gani wa gyud siya magpadala sa tambalanan sa diyang aduna siya gipamati sama na lang sa hilanat. Nanglan dili gyud sila nga ila lang idala-dala. Sa dulaan 700 nga nagpositibo sa COVID sud sa pasilidad sa BGMP 7. 640 kanila ang mga PDL ug dulaan sa 600 na usab ang nangaayo. Samtang sa 54 ka mga personnel nga nataptan, 31 na ang naayo. Sagad sa mga nagpositibo anaa sa mga jail facilities sa Cebu City, Talisay City, Mandawi City, Lapu-Lapu City ug sa Konsolasyon. Nitala ang hensya ug upat ka mga PDL nga namatay tungod sa COVID. Buka sa mga personnel nga ka-support for the meantime, but pag like kung naanay tao nga makitaan sa mapaksulot na mo, ibalik ka sa dayon na mga. Bisan kung naka-MGCQ na ang kasagarang lugar o probinsya sa Central Visayas, mato ni Dr. Ilanan, pabilin nga gidili ang pagbisita sa mga PDL. Padayon ang ilang programa nga idalaw o paghatag og oras nga maka-video call ang mga PDL sa ilang kabanay. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.